Gipaygayon sa Mandaue City ang awarding sa Outstanding Marine Protected Areas and Networks in the Philippines. Nagkalain-laing dapit sa nasod gibida. Tinguhan nini nga magpadayon o pagpalambo ang Marine Protected Area sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Pagtabang di lang sa mga yanong mananagat alang sa daghang makuang isda ug mas dakong kita. Gitumong usab kini aron matabangan ang mga nagpuyo sa mga coastal area. Lakip sa gituki ang mga best practices, challenges ug ang maayong pagduma sa mga marine protected areas. Tulog ka kategorya ang gihatagan og award ang Outstanding Locally Managed Marine Protected Area o MPA, din ang 7 Pecados Marine Park sa Coron, Palawan ug ang Kabangkalan, Himamaylan, Ilog mao gihatagan sa Outstanding MPA Network Award. Gipasidunggan usab sa Best Mangrove Award ang Pawa Mangrove Park sa Masbate City. Ang para Elmar con for the Sea Program gilusad aron pag-ila sa mga gihimo sa pagpabilin o pagbantay sa giila nga mga marine heritage sa nasod. So yung ating coastal and marine resources, coral reefs, mangroves, seagrass, these are the important ecosystem that provide fish. And 62% of our population are coastal, living the coast. And it's very, very important to protect them so that we will have fish forever.